Mayo 18. Domingo. Tuig 2025. Ikalimang Domingo sa Pasko sa paggabanhaw. Pagbasikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Kawon ang himaya sa anak sa tawo gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kanya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kanya, nan, ang Dios mapadayag diha kanya sa himaya sa anak sa tawo, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan, maghatag ako kaninyo og bagong sugo, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako, nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Kon maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.